Mayong adlaw mga bata, karong adlaw ato na sa pagkakatunon ang subject nga MTB-MLE sa ikatulong ang Sinubuanong Binisaya. Ani-ana kita sa Quarter 3, Module 5. Ang atong leksyon karon mahitungod sa uses the correct form of the verb that agrees with the subject when writing an event. Andam na ba mo sa pagkaton? Tara na, katunon na nato. Sa dili pa kumupadayon, aduna ako'y mga health reminders para kanatong tanan. Una, maghugas sa kamot. Ikaduha, modistansya sa ubang tawo. Ikatulo, likayi ang paghigap sa imong mata, ilong ug baba. Ikaupat, kanunay magsulob og face mask labi na kung mogawas sa inyong panimalay. Ug kalima, magpuyo sa sulod sa panimalay para safe kitang tanan. Okay ba mga bata? So kani nga leksyon, ang mga tinunan gilauman nga, makaila sa mga punglihok nga nagsulti kung ang aksyon na hitabo na. Makasulat sa hustong punglihok nga angay gamiton sa pahayag. Unsa man kining mga punglihok? Ang punglihok mao ang mga pulong nga nagpahayag og aksyon. Pananglitan, nagampo, nikaon, nanglimpyo, nagtuon, nagdula. Ug kani karon na inyohang gibuhat, nagtan-aw, naminaw, ug uban pa mga punglihok nga naa sa inyong hunahuna karon. Ang mga punglihok nga nabuhat nagpaila sa aksyon nga nahitabo na o past tense. Ang punglihok mahimong mausab kun usa o daghan ang nibuhat niini. Pananglitan, tan-awa ha, punglihok, usahan, daghanan. Pananglitan, sulat ang punglihok. Kung usa ang nibuhat niini, nisulat o misulat. Kung daghan ang mibuhat niini, ningsulat o mingsulat. Lain na punglihok, tindog. Kung usa ang nibuhat, nitindog o mitindog. Kung daghan ang nibuhat, ningtindog o mingtindog. Lain na punglihok, lingkod. Kung usa ang nibuhat niini, nilingkod o milingkod. Kung daghan ang nibuhat niini, ninglingkod o minglingkod. So, unsa ka ang imong nahuna-hunaan nga pananglitan? Isulat sa inyong papel, butangi sa busag usahan o daghanan sa punglihok. Okay. So, ang unang gikit nga ni o mi mao ang kasagarang gamiton sa past tense o punglihok nga nahitabo na. So, nakabantay mo sa tanan natong gilitok ganina na ay ni or mi. Kung daghana na nilihok niini na ay ning or ming. So, permi gyud na ay unang gikit nga ni o mi. Unsa man day kaning mga unang gikit? Ang unang gikit, igadugang sa unang bahin sa pulong nga maoy makapaila kun kanusa nahitabo ang aksyon. So, mo na say gidugang. Kung mo ni ato ang punglihok, mo ni ang gidugang, mo ni ang unang gikit. Kay naa sa una gipuno, gidugang. So, muna siyang nahimong nisulat or misulat. Nitindog o mitindog. Nilingkod o milingkod. Kung daghanan or daghan ang nibuhat, ningsulat or mingsulat. Ningtindog or mingtindog. Ninglingkod o minglingkod. So, naa jud ang unang gikit nga ni o mi. Klaro mga bata? Tan-awon na to ani na mga pananglitan. Mipalit si Lara og sapatos sa miaging Sabado. Unsa ang punglihok nga gigamit sa pahayag? Mipalit sakto
mipalit. Unsa man ang unang gikit nga gigamit? Mi. So, mi ang gigamit nga unang gikit. Ikaduha nga pahayag. Ang mga bata mingsulat og balak kagahapon. Unsa nga pong lihok ang gigamit sa pahayag? Mingsulat. Sakto. Unsa man sad ang unang gikit nga gigamit? Mi. Mi ang unang gikit nga gigamit. Sa uban pa nga pahayag, tan-aw na to. Nitindog si Billy sa stage kaganiha. Natanawa, naka-underline na ang punglihok nga nitindog. Unsa man ang gigamit na unang gikit? Ni gihapon. Sa ikaduha nga pahayag, ang mga bata minglingkod sa plaza sa miaging Domingo. Unsa ang punglihok? Minglingkod. Ang unang gikit, mi. Okay? Nasabtan ba mga bata? Okay. So, sunod. Adto nasab kita sa sunod nga parte sa atong leksyon. So, ang punglihok na apoy tamdanan. Ang tamdanan sa oras, mao ka ng mga pulong o grupo sa mga pulong nga magtabang pag-ila kung ang punglihok nabuhat na o wala pa. Tamdanan. Mingon tamdanan, timailhan. Okay, sa oras ang atong gihisgutan karon mga bata. Tamdanan sa oras. So, pananglitan. Kung ang punglihok gibuhat pa, ang mga tamdanan sa oras nga gamiton kay karon, kanunay, matag. Kung ang punglihok nahitabo na, ang atong gamiton na tamdanan sa oras kay kagahapon, sa miaging tuig, kaganiha, sa miaging semana, o kagabii, kaganihang buntag, kagahapon sa hapon, pwede na siya mga bata. Muna'y mga pananglitan sa tamdanan sa oras. So, tan-awon nato ani sa mga pahayag. Okay. So, ani nasab ang pahayag. Mipalit si Lara og sapatos sa miaging Sabado. Unsa man diha ang tamdanan sa oras nga gigamit? Okay, sa miaging Sabado. So, nahitabo na ang punglihok nga mipalit. Ang punglihok mao ang mipalit. So, nahitabo na siya kay sa miaging Sabado pa man. Ikaduha nga pahayag. Ang mga bata mingsulat og balak kagahapon. Unsa ang tamdanan sa oras nga gigamit sa pahayag? Kagahapon. Sumuna siya ang tamdanan sa oras nga gigamit. Unsa ang punglihok nga naa sa pahayag? Mingsulat. So, ang punglihok sa ikaduha nga pahayag kay mingsulat. Ang tamdanan sa oras nga gigamit kay kagahapon. So, lain na mga example or pananglitan. Okay, kani. Nitindog si Billy sa stage kaganiha. Unsa man diha ang tamdanan sa oras? Okay, kaganiha. Mao ang tamdanan sa oras nga gigamit sa pahayag. Unsa man sad ang pulong lihok sa pahayag? Okay, nitindog. Sakto, nitindog. Okay, ikaduha nga pahayag. Ang mga bata minglingkod sa plaza sa miaging Domingo. Asa sa pahayag ang tamdanan sa oras? Sakto, sa miaging Domingo. Mao kani siya ang tamdanan sa oras. Asa man sa diha ang punglihok? Very good. Minglingkod. Minglingkod ang pulong lihok nga gigamit sa pahayag. Nasabtan ba mga bata? So, usbon nako ha. Ang tamdanan sa oras nga mga pulong o grupo sa mga pulong nga magtabang pag-ila
kung ang punglihok nabuhat na o wala pa. So, dako kay siya og tabang nato. Klaro na mga bata? Sige. Okay, atong ansiran ang mga learning task nga naa sa atong module. Kung naa na sa imong tapad karon ang module, kuha na kini aron dungan ta sa pag-answer niini. Okay, andam na ba mo? Instruction. Isulat ang punglihok sa inyong papel. Okay, number 1. Midula si Mario ug ang iyang mga higala og basketball kagahapon. Isulat sa inyong papel ang punglihok sa pahayag. Ikaduha. Ming-star ang mga bata sa ilang classroom sa tibuok adlaw. Okay, isulat ang pulong lihok sa inyong papel. Ikatulo. Ningkuha ang mga magtutudlo sa ilang mga gamit gikan sa faculty room. Usbon nako, ningkuha ang mga magtutudlo sa ilang mga gamit gikan sa faculty room. Ikaupat, gi-check sa principal ang bagong mga computer sa ilang ICT room. Usbon nako, gi-check sa principal ang bagong mga computer sa ilang ICT room. Ikalima, mitimbaya si Tina og malipayong adlaw sa iyang suod nga higala. Usbon nako, mitimbaya si Tina og malipayong adlaw sa iyang suod nga higala. Okay, so tigaan ta mong time sa pag-answer. Okay, so dungan ta og check sa ato ang answer. Huban na ba kamo? Ready na sa pag-check? Okay. So, ani ana ang mga hustong tubag sa learning task 1. So, sa number 1, midula ang punglihok nga gigamit. Sa number 2, ming-star. Sa number 3, ningkuha. Sa number 4, gi-check. Sa number 5, mitimbaya. Parihas pa kitag mga answer, mga bata? Very good. So, adto na sab kita sa learning task 2. Instruction. Pilia ang hustong punglihok para makumpleto ang pahayag. Isulat ang tubag sa inyong papel. Okay, so isulat gyapon sa inyong papel ang punglihok nga makakumpleto sa pahayag. Andam na ba mo? Okay. Una, mutabang ang mga Filipino sa matag usa panahon sa kalistanan. Usbon nako, mutabang ang mga Filipino sa matag usa panahon sa kalistanan. Mupili ra gyud mo og unsay hustong punglihok para ani nga pahayag. Okay? Number 2, gitudluan ang mga magtutudlo sa mga bata sa mga sayawng kinaraan. Okay, usbon nako, gitudluan ang mga magtutudlo sa mga bata sa mga sayawng kinaraan. Ikatulo, ang kinaraang mga sayaw palambuon sa atong kultura o tradisyon. Otrohon nako, ang kinaraang mga sayaw palambuon sa atong kultura o tradisyon. Ikaupat, dinayig sa mga tawo ang kagabhanan sa pagpasiugda sa kinaraang mga sayaw sa kapistahan. Otrohon nako, dinayig sa mga tawo ang kagamhanan sa pagpasiugda sa kinaraang mga sayaw sa kapistahan. Ikalima, gikaton nila ang uban pang kinaraang sayaw gikan sa laing bahin sa nasod. Otrohon nako, gikaton nila ang uban pang kinaraang sayaw gikan sa
ing bahin sa nasod. Okay? Answerin na karon. Isulat sa inyong papel ang answer. Okay, tarunga sa pagpili sa hustong punglihok para makakompleto sa pahayag. Okay, so ato nang i-check kung parehas pa kita og answer. Ready na ba mo? Okay, tanawa kining mga answer. Mo kini ang mga hustong punglihok nga makakompleto sa pahayag. Number 1, mutabang. Ikaduha, ang punglihok kay mutudlo. Sa ikatulo nga pahayag, ang punglihok kay mipalambo. Sa ikaapat, ang punglihok kay gidayig. Sa ikalima, ang punglihok kay nakatunan. So, nakakuha ba kamo? 5/5 ba ang inyong nakuha? Very good. Learning Task 3. Kumpletuha ang mga pahayag pinaagi sa pagsulat sa tamdanan sa oras ug ang punglihok. Utrohon nako. Kumpletuha ang mga pahayag pinaagi sa pagsulat sa tamdanan sa oras ug ang punglihok. Sa matag numero, adunay duha ka pulong nga ihatag. So, mo ni inyohang basihan sa inyohang tubag. So, ang inyong isulat sa blank, ang sakto na tamdanan sa oras ug saktong punglihok nga makakompleto sa pahayag. Okay, nasabtan? Sige. Una, ang duha ka pulong kay luto buntag. Pahayag, si mama blank sa among pamahaw kada blank. Otrohon ako, si mama blank sa among pamahaw kada blank. Ikaduha, ang duha ka pulong kay sulti, biyernes. Pahayag, si Gia blank mahitungod sa bakasyon sa blank. Otrohon ako, si Gia blank mahitungod sa bakasyon sa blank. Ikatulo, ang duha ka pulong kay karon katawa. Ang pahayag, ang mga bata blank ug kusog blank. Ikatulo, ang duha ka pulong sayaw o miaging buwan. Phrase na siya, miaging buwan. Pahayag, blank ang mga magtutudlo sa programa sa blank. Ikalima, kada hapon, pintal. Ang akong papa, blank sa balay, blank. Otro nako, ang akong papa, blank sa balay, blank. Okay, start answering now. Otrohon nako, kompletuha ang mga pahayag pinaagi sa pagsulat sa tamdanan sa oras ug ang punglihok. Okay. So, saktong punglihok ang isulat para makompleto ang pahayag. Okay, let us check mga bata. Ato nang iwasto or i-check ang inyong mga answers. Sige. Una, si mama magluto sa among pamahaw kada buntag. Ikaduha, si Gia ning sulti mahitungod sa bakasyon sa biyernes. Ikatulo, ang mga bata mingkatawa o kusog karon. Ikaapat, minsayaw ang mga magtutulo sa programa sa miaging buwan. Ikalima, ang akong papa magpintal sa balay kada hapon. Okay, nakakuha ba ka mo mga bata? Manghinaot ko nga naka-perfect mo ni ani nga learning task. Congratulations! Okay, mga bata, diri natapos ang atong leksyon karong adlaw. Manghinaot ko, daghan kamong nakatunan. Malipayong pagkaton, hangtod sa sunod nga leksyon, ako si Teacher Theody nag-ingon, padayon sa pagkaton para sa mahayag nga kaugmaon.
Don't forget to subscribe, like, and share this video para daghan sab ang makakaton. Salamat!